Susuwayan dayon og vlog ang atong tripod nga tag 115 ni aw ito 120 ito suwayan barog mo sa siya nga pwede siya si iyuklo ana ba mubo ba Charge na yung iPhone. Hindi pa ka mag-charge, Bert. Ako naman yung charger ba? iya gawa na yung iPhone, no? iPhone mo iPhone with keypad iya iPhone Amo ko yung iPhone. so magsugbatag buwad kay gutom na buwad ni konsumo buwad sumga nagbahos buwad oy Init. Ang pao bro. Si init, dupes ako. No. mantikaan siguro natin dami siya mantikaan crispy ba Kaya mo. Okay, counter. Pagbuhat mo ba? Yung mga sa nagpan ba? pina crispy fry ba may crispy fry ba naw di pansit canton rin lami sa pansit canton buwan lang ay kay may budget apit na tamo uli wala tayo pamasahe ani palit og kuan so mantikaan lang kay aron nga crispy wala tubig di ay pastilan Wala. mo na ginangatan ron wala siyang init buwad lang kay matay tapi kita maluto sarang nabilin
ng bahaw sa Jollibee ni Ron. Tumpag ng bahaw sa Jollibee. Ayaw kaya tumuwan kay terus pinikas. Pinikas tirada. Lami man gina pinikas. Ay, tabunan. Wala na eh. Hapit ko na niya. Oy, baligya. Kaon na ta. Dre, pabantang tani dre be. Bantang. Ang atong vlog ani magkaon nagbuwad. Sus. Ngita ana. Yahak, untay tubig ani diay na. Sabi yung tigas. Ikaw na yung pagkaon na? Lalo. Buat-buat lang. Buat-buat lang ta, kay pobre man. May ako kanon ba? Hindi ka na lut. Ako kay suprap na ako dia. Ha? Ako ipahaw ba ni? Be? Gamay lang bilis. Nagbawa na ako dito da. Sayang ko. Ada na ba ba? Kano ba ako? Kano ba? Sagot na. Ano mainit? Wala na ako gipay. Ano kanang panos ka? Wala na ako gikon man. Magkuha ra mo sa may god. Hindi mo kaya di na ko na. Ba, paglabay god. Sayang ini. May nang init pa init diri ba? Pamahaw, paniot to na ko na god. Ha? Wag di ko mada. Nag-apply yung baba. Wala may lagi bisa ko sa ikaw nun. COVID ni nga ni no. Atay. Di na makilabad akong ulo. Wakay panglasa gyud ay. Nahinil tagbaan kayo tubig. Nahinay man lang ba ang gabay tubig. Sulirak niya tumata. Ay, readers to ba? Gagmay. Yan, yan mati. Niha. Dito sa NBI day ban wala na dito to. Nga man siguro ito no? Pantaya. Katong permanent tindahan, di ba ka ba sa NBI? Mga tindahan. Ligyan ng tubig. May mineral? Wala nakabante ko yung team palitan ng tubugas dito eh. Na malit sa tubig. Pero kan mo dagat suki-suki ra bot. Lay galon ba? Mo jud.
Ang galon na diha naman na. Oh, silin Santos yun eh. Ay, din. Ano mo, diretso English? Dito na, itimbol pa na. Hindi siguro. Sada yun. Oh, hilo. Human na gyud ang kaon. Tubig likwang. So mao na to, human na tag kaon. So